nganong ga tuota nga ang matuod nga simbahan o matuod nga iglesia nga gisugdan ni Kristo, nganong nagtuota nga mauna ning Romano Katoliko karon nga simbahan. Kay sa ato gong pagtuon, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, kung tanaw nato ang Biblia o ang history, mao manggod ning Roman Catholic Church karon nga nibarog sa atong kalibutan. Ang uban lang dili katuo kay ilang gihimong basihan lang dili manggod mabasa ng pulong o pangalan nga Roman Catholic Church. Kung ingon ana ang atong panghuna-huna nga kumo dili mabasa ang pulong Roman Catholic Church o pangalan nga Roman Catholic Church, kung kana nga description imog yung pangitaon sulod sa Biblia ay kamutuo, nasayop ka ana. Tungod kay mulutaw man nga ang kamatuuran, dili nimo madawat tungod lang kay dili mabasa sulod sa Biblia. Dili man tanang tinuod na sulat sa Biblia. Gawa siguro kung tanang tinuod na agyud sa Biblia, kinahanglan jud pangitaon sulod sa Biblia. Pero kung nagtuo ka sama ra pud sa akong gituhuan nga wala masulat tanan sa Biblia ang mga tinuod, so buot ipasabot dili kinahanglang basahon jud sulod sa Biblia tanan. Now pananglit mo ingong ka, kinahanglan basahon jud tanan sa Biblia. Pananglit, si Kristo nagtukod og simbahan niadtong unang siglo. Gipitsahan nga probably 30 or 33 AD. Kung nagtuo ka nga niadtong unang siglo nasugdan ni Kristo ang iyang matuod nga iglesia, kunya kay dili man na mabasa sulod sa Biblia. Gani sa mga buhat lang sa atong Ginoo, matud pa diha sa Juan 21:25, dili man kuno nasulatanan. Unya ang buhat ni Kristo either magtudlo raman o magmilagro. Unya dili kuno tanan nasulat. Unsang bersikulo ha? Juan 21:25. So kana klaro kaayo nga dili gyud ay tanang tinuod nasulat sa Biblia. Kana lang kamatayon ni Apostol Juan o Ebanghelista Juan, dili man na mabasa sulod sa Biblia. Ug asa siya namatay? Sabton ba nga tungod kay dili mabasa nga siya namatay o asa siya namatay? Wala na ma-record sa Biblia sabton nang dili tinuod o sabton nang wala siya namatay tungod kay dili mabasa sulod sa Biblia? No way. Mga igsuon. So mao na nga dili man kinahanglan basahon tanan sulod sa Biblia. Kay kung basahon gyud tanan sulod sa Biblia, wala man siguro'y relihiyon nga mupasar. Kay matag relihiyon karon nga nagamit og Biblia, naa man gyud sila'y gipanghimo o gituhuan nga dili mabasa sulod sa Biblia. Pananglit, moingon sila nga si Ellen White propeta. Moingon sila nga dili man na mabasa sa Biblia pero gipasabot lang. Si Felix Manalo po sa Iglesia ni Cristo, moingon sila nga dili man mabasa sulod sa Biblia ang ngalan ni Felix Manalo, pero siya ang katumanan. Kutlo din sila bersikulo nga moingon din sila nga si Felix Manalo ang katumanan. Okay, so sila nagtuo pod nga bisan dili mabasa ang pangalan ni Felix Manalo sulod sa Biblia, pero gatuo sila tungod kay mo'y ilang pagsabot anang bersikulo sa Biblia nga ilang gibasa. So, dili gyud ay tanan kinahanglan basahon sulod sa Biblia. Di ba? Kanang moingon sila nga kinahanglan biyaan ang Roman Catholic Church. Nagtuo sila ana nga kinahanglan biyaan ang Roman Catholic Church. Mabasa bagod na sa Biblia litra por litra nga biyaan ang Roman Catholic Church. Dili oy. Di ba? Kay ang biyaan sumala sa Biblia kadto ramang Babilonia nga ga simbolos kadautan, nga nagpasabot nga ang biyaan kadautan dili ang simbahan nga gisugdan ni Kristo.
Pero wa gyud mabasa kanang ilang gituhuan nga biya mo sa Roman Catholic Church. Wala na. So karon kung pinaagian ang argumento mutuo na mo nako nga dili gyud ay tanan kinahanglan basahon sa Biblia basta tinuod kay wala man di masulat tanan sa Biblia. Gani si Apostol Pablo nagingon nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi gwali, pinaagi sa baba o sulat. So dili lang day kay ang nasulat sa Biblia, apil pod ang giwali na lang kay wa na masulat. 2 Tesalonica 2:15. 2 Tesalonica 2:15. Sumaw na nga dili gyud kinahanglan basahon tanan sulod sa Biblia kay wa man masulat tanan sulod sa Biblia. Karon ngano man nga ang simbahan ni Kristo o iglesia ni Kristo nga tinuod, ato yung butangan og iglesia ni Kristo nga tinuod kay naman po iglesia ni Kristo nga gada sa nga ni Kristo lagi pero dili si Kristo mo'y founder o gasugod. Si Felix Manalo naapod gani iglesia ni Kristo o Church of Christ, gigamit gihapon ang pangalan unya gasugod sa Amerika dili sa Jerusalem. Di ba? Na pagkadaghan ng gadaldas nga ni Kristo na gani moingon pod nga Christ Commission Fellowship nga gi-commission kuno ang ilang fellowship ni Christ pero dili si Kristo mo ega commission. Ga claim lang nga tungod kay gabasa sa Biblia moingon dayon nga gi-claim sila moingon na sila nga gi-commission mi ni Jesus Christ bisag walay ebidensya. So mao na nakaron ngano man nga kining Roman Catholic Church mauni ang iglesia ni Kristo nga gisugdan gyud ni Kristo. Mauni ang iglesia sa Dios base sa history. So ato nang mapamatud-an pinagig duki-duki sa history. Unya di man pud tinuod nga walay apil ang history sa atong pagbase unsay tinuod. Kay naaman diya sa Hub 8:8 nga nag-ingon nga kung gusto ka masayod kung tinuod ba ng imong gituhuan, kung gusto ka masayod kung tinuod ba ng imong gituhuan, di tanawa sa nangagi o tanawa sa karaan. Unya unsa may but pasabot anang kung gusto ka masayod, husto ba ng imong nahibaw-an, susiha sa karaan o susiha sa nangagi na, sa may but pasabot ana. History. Ako lang giuna ang translation nga dili history kay kasagaran gud nga hubad sa Biblia dili man history. Pero kung sabton maora, unya naagi hubad sa Biblia nga history gyud ang gigamit nga termino. Hub 8:8 no sa Hub 8:8 unsa man nga translation nga gigamit gyud ang translation nga history. Nga bisan pag dili history imong translation mao ra gyapon kay unsa man ang nangagi na o unsa man ang mga panghitabo nga nahitabo na di history. Sa Living Bible Translation mao ni ang gigamit-gamit gyud nato kay diretso gyud pagka-translate ba nga kung gusto ka masayod nga tinuod ba gyud na susiha sa history books. Okay. So apil ang history. Pero ang mga dili katoliko nga dili ka pa matuod ang anang ilang grupo nga si Kristo bagyo'y gasugod ana mao nang dili sila mo gamit og history kay mabunggo man sila kung mo gamit og history. Pero kabalo na mo nga ang dili mo gamit og history dili na biblical o unbiblical kung ilang isalindot o i-disregard nila ang pamatuod sa history. Dili na biblical kay gisgutan man sa Biblia nga kung gusto ka masayod kung tinuod bagyo na nga nahitabo o tinuod bagyo na imong gituhuan di susihas nangagi kung nahitabo bagyo na sa manang nangagi di ba history so mao nang sa Living Bible Translation gidiritso read the history books and see. So naaga ni mag-ingon ninyo nga magpatuo-tuo niya moingon nga ayaw mo gamit og history sigurado gyud ta nga
dili sila mogamit og history kay dili man sila kapamatuod sa ilang grupo nga si Kristo mo'y gasugod na pinagig history. Nakaron, sumala sa history nganong ang tinuod nga iglesia sa Dios o piniling katawhan sa Dios o tinuod nga Kristiyano nga gisugda ni Kristo ngano man nga sumala sa history nihimong Roman Catholic Church. Well, sayon ra kay na niyan tong mga ikaduhang bahin sa ikaduhang siglo na atoy disipulo si Apostol Juan, wala na ni masuwat sa Biblia kay ikaduhang siglo na gud. Di ba? Alang-alang masulat pa. Peras gud anang ka Rizal, tinuod man ang history ni Rizal pero wala na nas Biblia kay awahin naman tong history ni Rizal. Ang Biblia katapusang libro ang Revelation na sulat mga 90 to 100 AD sa tupa nara sa unang siglo. So mga panghitabo sa iglesia o sa simbahan nga gisugda ni Kristo after unang siglo o after 100 AD wa na gyud mapatik sulod sa Biblia pero tinuod gyapon. Kay ang history tinuod mi gyud na history ni Rizal, history sa Dark Ages, history atong Crusade, history sa Inquisition, Spanish Inquisition, puros na tinuod pero wala na masuwat sa Biblia. Di ba? Nakaron, mao lagi. Ngano man nga ang tinuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo na ila naman nga Roman Catholic Church. Unahon nato ng kanang description nga Catholic. Nganong Catholic ang tinuod nga iglesia ni Kristo? Tungod kay niadtong ikaduhang siglo na atoy disipulo si Apostol Juan nga gihinganlan og Saint Ignatius of Antioch. Sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians, nakahisgot siya nga ang iglesia nga gisugda ni Kristo Catholic. Catholic. So, karon kay gitawag man og Catholic ang iglesia nga gisugda ni Kristo, unsa maibot ipasabot ana? Di usara di ay ang iglesia ni Kristo nga tinuod og iglesia Katolika. Kay ang gitawag og Catholic ang iglesia ra man pud nga gisugda ni Kristo. So mao na. Dili man na kay kung tawgon sa laing description, tawgon sa laing ngalan, mahimo ng duha nga managlahi. Dili man. Kay si Simon bitaw, gihinganlan siya Pedro, usara man katao. Si Saul, gihinganlan og Pablo, usara man katao. Ang iglesia ni Kristong tinuod, gihinganlan mag-Catholic, so usara day ang iglesia ni Kristo og Catholic. Simple kay na nga kanang logic, di ba? Kung musupa ka na, di ayaw nilang pugtuo nga si Simon kay gitawag man og Pedro, so ingna na lang pod nga lahi si Simon og Pedro. Okay, makatawa na hinuon. Ay na lang pugtuo nga kay si Saul gitawag man og Pablo, lahi-lahi day nga tao si Saul og Pablo. Usara uy. Ako bitaw Silbert, tawag pugkog Bobby, tawag pugkog Veritas. Tulo akong description, Silbert, Bobby og Veritas. Pero usara ko katao. So maupod, kay ang iglesia ni Kristong tinuod, klarohon yun na ito kanang tinuod yun nga iglesia ni Kristo, nga gisugda ni Kristo. Kay gitawag mag-Catholic ang tinuod yun nga iglesia ni Kristo, nga iyang gisugdan, gitawag mag-Catholic, therefore, usara di ay ang Catholic o iglesia ni Kristo. Karon, adto ta sa Apostolic, kay Iglesia Katolika, Apostolika, Romana man. Okay. Kanang Apostolic, kay balo ang mga iglesia ni Kristo ni manalo ana. Nga kanang description nga Apostolic na nagama na nga description nga giapil sa description sa matuod nga iglesia ngadtong Council of Nicaea 325 AD. Council of Nicaea 325 AD. Okay. Now, nganong gitawag sa Apostolic? Tungod kay nagsugod panahon ni Kristo ug ang iyang mga pagtulon-an pod nakabase sa gitudlo sa mga apostol. So mao na. Unya, Council of Nicaea 325 AD karon kay gitawag man pod og apostolic ang iglesia ni Kristong tinuod. Masabot ba nga lain-lain na nga iglesia, lahi ng iglesia apostolika o iglesia ni Kristo? Dili oy. Usara gihapon. Kay ang gitawag og apostolika, ang iglesia ni Kristo ra man pud gihapon. Dili na maduha. Di ba? Bisan pag daghanon, actually sa Biblia
kung mubasa tag Biblia, lain-lain man yun ang pagtawag sa iglesia. No? Na ay piniling katawhan. Sa Book of Acts, gitawag og Christians. Pag-abot sa Tesalonica, gitawag po siya Iglesias Tesalonica. Sa 1 Corinto 14:33, gitawag po og Iglesia sa mga santos o Iglesia sa mga balaan. Lain-lain ang pagtawag, pero usaran na kay iglesia. So karon, ato nang napamatud-an pinagig history nga gitawag po og apostolik ang Iglesia ni Kristong tinuod. Karon, kanang Roman, naabag yun na sa history nga ang Iglesia ni Kristo gitawag po og Roman, na Council of Trent, kibalo ang mga ministro ana, di lang nila dawaton. No? Kay magsusupak sila sa nahitabo sa history. No? Kung dili nato supakon ang history kay tinuod na nga panghitabo, dawaton nato ang Council of Trent. Ang Council of Trent ga puno og description nga Roman, kay ang sentro naa naman sa Roma. Kay si Kristo gud kapasabot nga ang sentro sa iglesia ibalhin kuno sa laing katawhan o ibalhin sa laing lugar. Duha ka translation na, ibalhin sa laing katawhan o sa laing lugar. Interchangeable na. Kay tingali malibog mo ba sa nganong lahi-lahi ang translation? Dipindi maguna sa gahubad. Na mayingog itugyan sa laing katawhan na po itugyan sa laing lugar o laing nasod. Ngano man ang pwede na bali-balihon tungod kay kung naay katawhan naman po'y lugar ug asa ang maong katawhan. Kung mingon po kag lugar, naapoy katawhan. So, di bali-bali na na. Okay. Now, nagigon si Kristo nga kuhaon kuno ang gingherian sa Jerusalem ug itugyan sa laing katawhan o laing nasod. Depende sa translation. Di ba? So, unsa man ang lugara. Dili na sabton nga ang iglesia para ra atong lugara. Okay. Ang iglesia, ang nature sa iglesia lukop man, pangtibuok kalibutan. So, way laing variation nga interpretation nga ang gipasabot ni Kristo ibalhin ang sentro. Okay. Kay matag grupo gud, batag organization na amang yun ay sentro. Unya, kasagaran ang sentro naa sa lugar diin asa gasugod. Parehas gud ang Iglesia ni Kristo Manalo, ang ilang sentro na aman sa Pilipinas. Di ba? Iglesia ni Kristo Manalo ang ilang sentro na as Pilipinas kay diri gasugod. Ang Sabadista pod ang ilang pangkalahatang pamamahala tuwa sa Amerika kay dito na nagsugod hasta po ng saksi ni Jehovah o kanang Mormons, kanang Sabadista sa Amerika na gasugod mo nang ang ilang sentro tuwa po dito sa Amerika kay dito man gasugod. Ang iglesia nga gisugda ni Kristo gasugod sa Jerusalem. So bot ipasabot na agyud sa Jerusalem ang sentro, pero kay gapasabot man si Kristo nga ibalhin. Asa man na mabasa na kanang bersikulo nasa Mateo 21:43 nga ibalhin o itugyan kuno sa laing katawhan. Nganong nakahisgot si Kristo anang itugyan sa laing katawhan o laing dapit o laing nasod tungod kay dito sa Jerusalem god di niya masubdi daghang supakiro. Daghang supakiro. Mao nang nakalitok siya nga ibalhin. Naga ito'y bersikulo, nalimot ko nga, dito ako sa mga ako, but pasabot sa Jerusalem, ang mga ako, wa mo dawat nako. Kaya daghan magong mga kadugo o mga Hudiyo, nga wa mo dawat niya. Mao nang nakahisgot siya nga ibalhin ang sentro, ang pangkalahatang pamamahala sa laing lugar. Unya, layo kuno na sa Jerusalem, nasa buhat 2:39, layo. Unya, kanang layo nga dapit, lugar kuno na sa mga hintil. Mutakdo gyud na sa Roma, kay ang Roma lugar sa mga hintil. Okay, now layo nga dapit dayon lugar sa mga hintil, dayon giklaro pagpasabot ni Kristo sa sunod nga chapter kay kanang pag-ingon nga lugar sa mga hintil buhat 22:21 man na. Okay, now human anang buhat 22:21 nga naghisgot nga lugar kuno na sa mga hintil. Sunod chapter 23, verse 11, giingnan ni Kristo si Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So, Roma day ang gipasabot ni Kristo. Kay sa tanan pong mga dapit diin naabtan sa iglesia, ang Roma may giparalel sa Jerusalem, diin asa gasugod ang iglesia ni Kristong tinuod. Diba? Jerusaleman nagsugod. Unya, sa tanang mga lugar nga naabtan sa iglesia,
sa Espanya ba, sa Italia, sa Thessalonica, sa Corinto, Episo. Ang Roma ra gyud giparalel sa Jerusalem. So wa nay laing gi pasabutan na. Tungod kay ang Roma mo'y gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro. Ngano na tungod kay buot manggod ni Kristo ang target manggod sa iglesia nga gisugdan ni Kristo nga ang mga pagano mahimong Kristiyano. Nya wa manggoy laing lugar nga giila gyud nga lugar sa mga pagano kanamang lugar sa mga hintil. Og mao to ang Roma, mao bitaw nga natawag pug Babilonia ang Roma kay pagano na nga lugar. So buot ba ipasabot ba nga ang lugar sa nga gibantog sa pagkapagano mao nay gusto ni Kristo nga ma-convert kung mahimo didto himuong sentro para maguba gyud ang paganismo anang dapita. O na, kay ang target gud sa Kristohanong pagtuo nga ang mga pagano mahimong believer o mahimong Kristiyano. So dili layo una-hunaon og tuhuan nato nga nganong gusto man ni Kristo sa Roma gyud ibalhin ang sentro. Kay mo man ay naila nga Babilonia, ginaila nga pagano, but pasabot i-convert na. Mao na gusto niya nga ang sentro tuwa dito para maguba gyud ang paganismo. Yan hitabo man sa Roma nga na overpower gyud dito kay ang mga imperyong pagano niabot man gyud ang panahon nga naay emperador nga na-convert sa Christianity kato si Emperador Constantino. Okay, so mao na nga pero sa pirmero mga unang mga emperador sama ni Nero o mga daghan pang mga emperador nga pagano galutos na sa Kristiyano nga naabot ito sa Roma. Pero sumala sa history na hugno na lang ang imperyo sa Roma, pero ang simbahan nga padayon. Ang simbahan nga gisugdan ni Kristo, wa mo mahibo nga na. Ngano man na, oh? Bisag na yung mga sakop nga masalaypon, nga mga weak, ang ilang pagtuo, pero nganong nagpadayon man gyud ang simbahan nga gisugdan ni Kristo. Wa man gyud siya maguba, bisag daghang nag-atake niya tungod kay mao man ay saad sa Ginoo nga bisan ng ganghaan sa impierno sa ato pa kadautan dili makabuntog sa iyang simbahan. Na nasa Mateo 16:18 nga bisan ang ganghaan sa impierno dili makaguba. Di ba? Mateo 16:18. Naapod sa Mateo 7:24-25 nga ang balay kuno nga itukod ibabaw sa bato lig-on dili maguba bisan pagkusukusuhon og mga katalagman sama sa bagyo gun sa panalino gun sa diha magbarug kanunay. Siguro mapanag-ing nato anang balay ba nga nga natukod ibabaw sa balas nga inig hangin inig bagyo ana lupog kay tukod man ibabaw sa balas pero ang balay kuno nga itukod ibabaw sa bato dili gid siya tibuok malusno. Siguro ang bungbong lang kay bungbong siguro or atop ba substandard mahimong mga buslot o mawala ang bungbong kay naay mga bahin nga dili lig-on pero dili maguba ang tibuok kay natukod man ibabaw sa bato. Lig-on siya kay lig-on man og pundasyon. Siguro ang iyang bungbong or atop ba substandard mao nang naguba. So inahanap po ang iglesia kay natukod man ibabaw sa bato na ay mga sakop anang huyang moro na mga saag or ma-apostate pero dili ang tibuok iglesia kay natukod lagi ibabaw sa bato lig-on man. So sayop ng teaching nga total apostasy kanang gitudlo sa mga Mormon sa iglesia ni Kristo nga na total apostasy kuno ang isugdan ni Kristo dili na mahitabo kay sumala sa gipasabot sa Ginoo ang iyang iglesia lig-on dili tibuok mawala dili tibuok maguba nga agod sa Mateo 7:14 nga gihulagoy nga kini dili matago tuto pa siging makita ning simbahan na kay mao man ni model kay mao man ni mutudlo niya dili bot ang Ginoo nga mawad-an og teacher ang iyang katawhan diri syuta. Ginoo pa nga gamhanan o niya dili niya mahimo ang gusto niya himuon. So mao na mga igsoon. So mao na nga ang pangutana ron natuman ba gyud sa Roma. Natuman gyud sa Roma. Basaha sa Roma 1:6-8. Nakaisgot si
si Pablo nga ang pagtuo ko ng Kristohanon nga naabot sa Roma nilanog sa tibuok kalibutan. Prophetical word ang iyang gigamit kay niadtong higayon na wa pa magyud kalukop sa tibuok kalibutan kay bag-o pagud to. Okay. Wa pa kalukop pero nakaambit man si San Pablo sa pagka-propeta. So mao nang makalitok sa mga pulong daw prophetical. Sama sa giasoy ni San Juan sa Book of Revelation na yung mga prophetic diha. O sa ato pa, ang pagtuong Kristohanon naabot sa Roma og mulukop na sa tibuok kalibutan na tuman yun. Di ba? Oh. So, mao na nga nag-ingon pa siya diha sa Roma 16, 17, 18 nga magbantay ko no sa mga tao nga maghimo og mga panagbahin-bahin o musamok sa pagtuong na dawat dito sa Roma. Oh, na may magtudlo ana nga magtudlo og sukuhi nga wala nakabase sa panudlo nga Kristohanon nga niabot sa Roma. Kinsa man na sila makita man na sa history. So mao na nga magbantay ko no sa mga tao nga mo supak aning simbahan nga ni Kristo nga naabot sa Roma. Niya sumala sa history. Unsa mong guning simbahan na nga gikan sa Jerusalem naabot sa Roma, naabot pagali sa Espanya. Okay, Katoliko man na. Kay sumala sa history, ang naka-Christianize nga Katoliko sa Pilipinas, gikan man sa Espanya. Unya, timan-an biha nga, kanang Espanya, naabta na ni San Pablo sa iyang pahayag sa Roma 15, versikulo, Roma 15 ba to? Roma 15, 24 o 28, naghisgot si Pablo nga nagpasabot siya nga nakaadto siya og Espanya. Kaabot po siya sa Roma. Okay. Unya, mga taga-Espanya man nakapadala og kanang mensahero. Yan itong 1521. So makita ba nato nga kining Catholic Church mao gyud ang gisugda ni Kristo sa Jerusalem, naabot sa Roma, Espanya o naabot sa Pilipinas. Dili sa pareha sa ubang pundok nga nagsugod lang sa Amerika, nagsugod sa Pilipinas, dili na mao mga igsoon. So mao na nga nabalhin sa Roma ang sentro. Unya pod kay ang kining kanang gitawag na tog Vicar of Christ. Kana bang katong ingna ni Kristo si Pedro ba nga katong taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit sa Juan 21:15-17 giingnan man niya si Pedro, Pedro atiman na ang ako mga karnero. Sa to pasabot si Kristo nga inig adto niya sa langit, automatic si Pedro na mahimong labawang pastor o kanang gitawag og universal pastor. So, naa sa Juan 21:15-17. Sa ato pa ang leader nga sundon pag sakana ni Kristo sa langit si Pedro. Mao bitaw nga sa Acts of the Apostles kadtong nag-council ang iglesia, unang council sa Jerusalem, unang council sa iglesia, ang nanguna ato si Pedro gyud, di ba? Katong taas kayo ang ilang lantugi. Paghuman sa taas nga lantugi, si Pedro mo'y nagdeklara sa dogmatic statement ug wa gyud misupak. Dayon kay ang obispo pod sa Jerusalem si James man mo nang nitingog pod siya. Pero paghuman gyud sa taas nga lantugi, ang nibarog gyud pagsulti sa dogmatic statement nga wa gyud misupak si Pedro. Kanong si Pedro man tungod kay siya may gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga nagpasabot og pagka-leader. Ayaw magtuoan ang giingon sa uban nga sa tanang kunong mga apostol parehas ra og katungdanan, walay labaw, tupong ra. Wa gyud magtudlo si Kristo nga ang katungdanan sa tanang mga apostol walay labaw, naay labaw. Sa dihang naglalis ang mga apostol kinsay labaw nila, wa gyud moingon si Kristo nga walay labaw ninyo. Nasa Lucas 22. Sa Lucas 22, klaro kay diha galalis ang mga apostol kinsay leader nila, kinsay labaw nila. Kay kinaiya man gyud sa Dios nga bisag pinakalabaw ang Dios sa langit na magyud makita nga mangulo diri yuta. Sa katawhang Israel bitaw si Moses gihimo niyang leader. Sa mga gingharian sa una na ay hari, panahon ni David na yung mga leader ang katawhan sa Dios diri sa yuta. Bisag labawng leader ang Dios sa langit. Mupili gid siya makita nga leader diri sa yuta. Unya karon naa magyud ebidensya nga dili gid protestante ang tinudloan ni Kristo.
Kay ang mga protestante nga tudlo man nga tupong ra kuno ang office ang katungdanan sa mga apostol sayop na kaysa dihang nanggilalis ang mga apostol kay kahibalo lagi sila nga ang katawhan sa Dios diri siyuta na agi leader. Digin mawala ng leader. Di ba? Mao na nga ang mga apostol naglalis sila kitsa may leader na to. Wa gyud mo ingos Kristo nga, oy walay labaw ninyo. Unsay giingon ni Kristo? Nasa Lucas 22:26. Ang labaw diha ninyo kadtong moalagad sa tanan nakong mga karnero. Sa to pa, ang servant of all mao'y leader. So mo na giingon ni Kristo karon sa tanang mga apostol kinsa may iyang gipasabot nga moalagad sa tanan niyang mga karnero. Si Pedro, katong taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, nasa Juan 21:15-17, naadito tanang mga apostol, nganong si Pedro ramay giingnan, Pedro, ati man na ang ako mga karnero. So klaro kayo, nga ang gipasabot ni Kristo sa Lucas 22:26, nga servant of all, nga mao kuno'y leader, mao kuno'y labaw, si Pedro. Mao nang sakto ang gitudlo sa Roman Catholic Church, nga si Pedro mao'y Vicar of Christ, representative of Jesus Christ. So mao na nga, kung mabakante ni nga katungdanan, puli-pulihan yun na, kay nasa buhat 1:20, ang katungdanan ko ng mabakante, doon na may mapuli. Di ba? Sama gus katungdanan ni Judas. Nabakante man to. Di ba? Gipulihan man. Nasa buhat 1:20. And his bishopric let another take. Sa King James Version, gitawag og bishopric ang katungdanan sa apostol. So diha na gikan ang pulong obispo, bishop. So mo bitaw nga ang mga successor sumusunod sa mga apostol, gitawag og bishop. Nasa King James Version, translation ba yun nga protestante, nga ang katungdanan og apostol sama ni Judas, gitawag og bishopric. And his bishopric let another take. Kay puli-pulihan man yun ng katungdanan kung mabakante. Di ba? Sama gud sa katungdanan sa pagka-presidente, kung mabakante, pulihan kay naagi mo dumala. Di ba? So, mao na. So, mao po na hinungdan nga ang sentro naagi sa Roma kay ang Vicar of Christ na aman nanukad sa Roma. Ang pangkalahatang pamamahala. Plus ba nang nganong naaman ang executive minister sa Iglesia ni Cristo diri sa Pilipinas kay diri man nilang sentro. Di ba? So usa po na sa ebidensya gani nga ang Roma na gyud ang nahimong sentro sa Christianity kay ang Vicar of Christ na sa Roma. Di ba? So mao na nga establish na to pinagi sa historical evidence nga nung nahimong Roman Catholic Church ang matuod nga iglesia. So, ug moingon sila nga nganong gipang dugangan man og description nga bawal man kuno nang magdugang-dugang. Out of context kung moingon ka nga bawal magdugang og description. Out of context. Kanang gipasabot ni Juan diha nga bawal dugangan, ang gisulat man na niya sa Revelation. Context to context. Ang giingon ni San Juan dihang bawal dugangan kanang iyang gisulat. So, kung ato pong sabton, kana pong ubang mga libro diha sa Biblia, kung diha ra na taman, di po na punan na to. Mao na'y dili punan na to. Pero wala mag-ingon ang mga apostol nga bawal dugangan ang description sa iglesia. Bawal dugangan ang mga debosyon. Wa gyud. Bawal dugangan ang mga pag-ampo. Wa mag-ingon si Juan diha og ubang mga apostol. So, context to context. Ug unsay bawal dugangan, maura po ito'y bawal dugangan. Pero dili tanang mga butang, dili pwede dugangan. Kana rin kwarta ni Musbangko, bawal din na dugangan. Kung kanang imong kanang balaod sa gobyerno, bawal din dugangan. Dili na kanang imong balay, bawal din dugangan ng iyang katahom. Dili. Context to context, unsay bawal dugangan. Kay kung tanan, bawal dugangan, so mga igo tatanan. Okay, ang ato bitang technology ron sige manggadugang. Wa may telepono panahon sa mga apostol, wa pa may radyo, wa pa may internet. Bawal na kay dugang na dili. So context to context. Unya, biblical pod ang pagbutang og mga description sa iglesia. Nasa Jeremias 31:21 nga nagingon si Jeremias, butangig mga ilhanan o mga description ang dalan. Kinsa man ang dalan sa atong pagtuong Kristiyano, si Jesus Christ na. Di ba?
si Jesus Christ ang dalan, unya ang iglesia, ang iyang simbahan, lawas man nga mistiko, sa tupad dalan po, nya butangan kunog mga description. So, sa ito pa, biblical day ng gihimo sa mga obispo. Pinagi sa mga konsilyo, nga gibutangan nilag description nga Catholic, butangan nilag description nga Apostolic, butangan nilag description nga Roman, kay na sa Roma ang sentro, o unsa pa na. So, mauna nga na-establish na to pinaging history ngano nga ang matud nga iglesia Roman Catholic Church. Nya labaw sa tanan o sa pagtapos, kung kinsa goy naa sa authority, siya gyud mo'y mo final say sa pasabot aning Biblia. Kung kinsay kana bang gitawag natong Supreme Court o final arbiter. Kay kung sa imong una-una bisan kinsa mo'y mo final say about aning Biblia, di kita maghiusa. Di ba? Gani ang atong gobyerno na amantay Supreme Court, unsa may hinungdan nganong na Supreme Court para maundang ang debate sa mga abogado. So, ang Ginoo pa di kahibaluan na nga principle. So, ang prinsipyo nga nail final arbiter aron muundang o mahunong ang debate. Kay lain-lain magidunahuna ang tao. So, ang Ginoo pa di kahibaluan na. Unya, maklaro man sa Biblia nga bisag siya mo'y labaw, magpili gid sa final arbiter diri yuta, nagali Moses. Sa panahon ni Kristo, ang iyang gihimong final arbiter ang iyang simbahan. Bisag naa siya niya itong panahon na nganong niingon man siya, kung dunay mga husay-husay adto mo sa akong simbahan, ang dili maminaw sa iglesia o sa akong simbahan, isipong kanang maniningil sa buwis. Ito pa, kubrador sa buwis. Unsa may but pasabot ana, ang kubrador sa buwis sa ilang panahon makasasala kay nagpractice og panguliktag buwis dili maayo. Mao na gigamit nga termino ni Jesus Christ, ang dili kuno maminaw siyang simbahan, isipon nga tax collector sa ito pa makasasala. So, kung dili pa final arbiter yang simbahan diri sa yuta, nganong niingon man siya, nga naamang gali siya atong higayon na. Wa man siya moingon nga, arira mo nako, ang di maminaw nako, mauray isipong makasasala. Dili na mo'y giingon sa Ginoo. Ang giingon sa Ginoo, Mateo 18:17-18, ang dili maminaw ninyo akong simbahan, wala maminaw nako. Lucas 10:16. So mao na nga na day protocol. So kana ding moingon ta nga nang tuo ta Ginoo, bakak day na di na mao nga minaw ang tuo kas Ginoo nya di ka motuo siyang simbahan. So mura na ba og gingharian ba nga ni believe ka sa king pero wa ka mo believe siyang gingharian? No, both dawaton nimo na kung nagtuo ka ni Jesus as a king, dawaton po nimo ang iyang kingdom, which is His church here on earth. So, dawat ka ni Jesus Christ, dawat mo kasi ang simbahan. So, mao na ang matuod nga Kristiyano. So, sayop ng muingon ng mga gitudlos born again, gani nga, di na kuno kinahanglang relihiyon, kay si Kristo na maayong relasyon ni Kristo, sakto na, di na ang simbahan, unsay maayo bagod imong relasyon ni Kristo kung dili maayo imong relasyon siyang simbahan. Nga, nagingon man siya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, sama rang naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala sa minaw nako. Nga, ningon pa si St. Pablo sa 1 Timothy 3:15, the pillar and foundation of the truth is the church. Okay, nga nung church, tukod kay ang simbahan gud nga gisugdan ni Kristo, mao may iyang gi-commission. Nga naraba po'y pundok ron nga gihinganlan og Christ Commission Fellowship, pero dili si Kristo mo'y ga-commission. Kanang CCF ay nagsugod 1984 dinhis Pilipinas. Ang founder ana, ang originator ana si Peter Tanchi. Misleading ng ilang description, Christ Commission Fellowship. Pagkanindot sa ngalan, gi-commission kuno ni Kristo kanang ilang fellowship. Tinuod mo guna. Kano sa aman day nag-commission si Jesus? O kinsa may iyang gi-commission sumala sa Biblia? Mga apostol, Juan 20, 19:23. Ang mga apostol may unang gi-commission ni Jesus Christ. Dili si Peter Tanchi. Okay, sumaw na nga misleading ng CCF. Yung nagarabang nagtuo na, pagkadaghang membro na ron. Nagay ko yung mga nailhan. Okay, so, misleading. Hindi man po di kahibulong. Nga nung kining mga misleader, kaning mo mislead na to,
tamis pod mura pug katuhuan kay naay formula na sa Biblia. Si Satan mismo nag-ingon diha nga, ingon si San Pablo nga, even Satan magpakaanghel sa kahayag, transforming himself as an angel of light. So magpakaanghel sa kahayag pod ang yawa. So budi pasabot nga ang iya pong mga instrumento nga mga mensahero diri sa yuta magpakaanghel pod so to pamugamit po nigpulong sa Dios to deceive us. Ang ilhanan gyud sa mga misleader kung magwali gali sila nga imbis mahiusa ta sa simbahan ni Kristong tinuod, ma-divide ta, mabahin-bahin mo na ilhanan sa mga misleader. Kanang gihisgutan sa Book of Matthew nga mga false preachers. Kay ang tinuod nga mensahero ni Kristo, hiusahon ta sa tinuod yun nga simbahan nga gisugdan ni Kristo. Kung nagali ang mga pastor, ministro magwali nga imbis mausa ta sa gisugdan ni Kristo, mag-idya-idya na hinoon, magbuak-buak na hinoon, magkabahin-bahin na hinoon, kana mo na ilhanan sa mga false preachers. Kay kung maghisgot ang protocol sa simbahan ni Kristo, klaro man kinsay iyang gipili nga mahimong bikar niya diri sa yuta. Narag yung Juan 21:15-17, si Pedro mo iyang bikar. Mao na gisunod sa mga Katoliko ron. Pagkabakanti sa katungdanan ni Pedro, gipuli-pulihan ng mga popes. So, mao na nga ang tinuod nga ang hiusahan kanang katungdanan ni Pedro nga gisalo-salo sa mga popes. Tingali mo ingon ta nya naman lagi mga leader sa simbahan nga mga badlungon. Dili man na ebidensya kung dunay mga leader sa simbahan nga badlungon. Kay ang nakapatinuod sa simbahan mao man ang iyang pagkatinuod nga gitukod ni Kristo. Tungod man sa founder, dili man sa mga sakop nga nagbinuang. Kay kung moingon ka nga kining Katoliko dili ni tinuod kay daghang mga pare, daghang mga nagali mga santo papang na himong bad popes in history, nya mouna na himuon nimong ebidensya nga dili na tukod ni Kristo. Sa ato pa kadto dayang gisugdan ni Kristo ni nga naay nahimong Judas, moingon day ka nga dili day tutukod ni Kristo kay naay Judas. Surong na siya, siyop na nga panghuna-huna. Ang gitukod ni Kristo, tukod yun ni Kristo. Bisan pag naay nahimong Judas. Sawa pagani ang simbahan sa history pagali sa mga anghel, kinsa may gahimo tanang mga anghel ang Ginoo. Unya tungod ba kay naay Lucifer nga nahimong yawa, moingon na ka nga dili ang Dios may gahimo nila. O wala gahimo og anghel. Ang Dios may gahimo sa tanang mga anghel. Pero dili ang Dios mo'y gabuot nga mahimong yawa si Lucifer. Kundili ang kaugalingong pagbuot ni Lucifer sa iyang pagrebuilde sa iyang creator, moto'y nakapahimo niyang yawa. Dili kay ang Dios may gahimo niyang yawa. Sa iyang pagkaanghel, nga ambungan ang Dios may gahimo. Pero sa iyang pagrebuilde, kabubuton to ni Lucifer. No? Kaya wa man siya ingnas Ginoo nga, uy Lucifer, pag-rebuilde nako. Wala. Iya tong kaugalingong pagbuot nga mo rebuilde siya. Singon na po ang simbahan. So, taas naman to. Sa sunod na po, ato ni siyang tugangan. Sa kalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.